Maayong hapon, atong nabalaan nga si Ginoong Hesus mobalik jud. So, unsa ang paagi sa iyang pagbalik? Okay, that's sa Matthew chapter 24 verse 26 and 27. Adunay kilat nga mukilab sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Adunay dako kayong kilat nga grabe jud kaayo. Adunay linog, adunay kilat nga mura jud mapikas ang langit jud ingana gid siya. Unya, diha sa pinadayag 1 verse 7, dili siya secret ha. Diri sa pinadayag or Revelation chapter 1 verse 7, yun diri. Tan-awa siya mo umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mga mata. Sa tanang na nagdughang kaniya ug ang tanang kabanayan sa yuta managminatay tungod kaniya. Oo, amen. So ang pagbalik ni Jesus dili siya sikreto, dili siya ingon nga mingon dayon nga tuwa dito sa kuan, tuwa og Mindanao ni abot nas Kristo alakan sita diri sa Visayas na adikto sa China tuwa ras Jesus alakan sita diri kay wa ta kita. Ang pagbalik ni Jesus Christ dayag siya, dili siya secret rapture kundi makita gid siya sumala sa pinadayag Revelation 1 verse 7 nga makita go siya sa tanang mga mata bisan ang mga nanagdugang kaniya makita. I think na siya ginatawag og iya nag i-resurrect tong mga taong nga dughang niya kay gingon man diri nga makita siya sa tanang mga mata bisan ang mga nanagdughang kaniya. So ang pagbalik ni Jesus Christ dayag, dili siya secret. Madayag siya, adunay grabe ang himaya, adunay linog, as in grabe jud ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Dili siya sekreto kundi dili makita siya sa tanang mga mata. At the same time, example, naka sa China, naka sa Amerika, naka sa Australia, naka sa asa baka nga lugar Philippines, bisan asa dungan natong makita si Jesus ang iyang pagnaog gikan sa langit. Makita nato siya diha sa panganod. Ang pagbalik ni Jesus Christ, dila siya secret, atong dunganon sa pagkita ang atong Ginoong Hesus. Amen?